Amahan namo, ikaw ana sa trono sa mga kalangitan, dalaygon ang imong ngalan nga mao'y tag-iya sa tanang butang dinhi sa kalibutan. Amahan, kami magapasalamat diin ikaw nagapadangat kanamong tanan niining mga orasa aron sa pagtipok o paghisgot sa mga kalambuan o problema sa among mga anak dinhi sa eskwelahan. Samtang among pagabatbaton og sabutan ang mga agenda nga nahan-ay niining mga orasa, kami manghinaot nga ang gugma, pagsinabtanay, mao'y magpatigbabaw sa matag usa ka namo. Diin kami maminaw sa mga diskusyon og ideya sa uban nga mga ginikanan. Gihay kami nga kami makapili sa insakto nga mga desisyon, diin walay usa ka namo nga masilo o masuko tungod sa mga desisyon o suggestion nga nadaog. Nga kining meeting mahuman nga adunay kalipay, kahapsay sa mga paghuna-huna o gibati, aron ang relasyon o gugma magpabilin sa matag usa. Uban ni kami diin kami usab nga mga ginikanan, makatabang usab sa pagtudlo sa among mga kabataan o dili lang namo iasa o salig sa mga maestra. Kana among lauman nga ikaw magadungog ka namo niining mga orasa, pasayloa kami sa among mga sala ug among itugyan ang tanan nga naha ka Kristo Jesus nga among bugtong manuluwas. Amen.